What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang tunggan ng malibuto. Palami style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Ibayan ko. Nagbawa ko. Lipayan ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imuha dito. Lisod nagpapalik ko ng baha. My God, sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makapanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Araman Production Center. What's the style? Ruby, ginaingon, wa ko siya iluga. Naluoy lang ko niya kay imo sa gibudhian. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao pa day dita, gibuwagan ka sa imong kuya. Tabla na gibuwagan ko niya, day. Kaya iyan naman kong gilikayan. O, nakabati ko istorya nga mahilain ako na siya, kuya. Daan pa ko. Daan juga tong Roland. Nga, wag ito'y gusto nimo. Igo ra ka ato sa sakyan, kaya nagpakita man sa kung paggusto niyang ko. Pahita, ay. Iyan na naman akong nahilaptan ng ganangan. Na, anak mo'y dakong sayop nimo. Kaya mo man dayong gitugyan ang imong lawas. Mapugtanan man siya, be. Na. Kanya, wasad ko makabalibad kay nahigugmaman ko. Awa na kay laing mahimo, anak. Gawas na, kalimtan na lang nimo siya. Si Alvin na lang, uy. Tako man siya gusto na ako. Sugto na lang to na ako, uy. Uy, sugto nimo siya, bisan mo kay gusto? Unya, kung nakakita ka og laing lalaki nga makagusto ka, imo buwagas Alvin. Oo, mawag tayo mahitabo. Uyabon ko lang una siya. Aron makalimtan ako si Roland. Kaluoy song Alvin, uy. Kaluoy po sa lalaki. Nga akong gihigugma. Na makauyab lang unya og babae nga way gusto niya bisan gamay. Mao pagaw? Uyab na si Alvin o Dita? Yes, si Dita o dili Dita noon sa mga. Dita? Oo. So, dapit, Dita? Nung Dita ang nga na dili si Dita. Dita din na siya? Oo. Oy. Oo nga naman. Ay, nagkuyog na silang duha. Nagditaon. Bida, bugha aron tong akong amigo ato nimo. Ay, amiga ron. Tong amiga ni mama. Bugha to ron. Katila ron tong kuan sa akong amigo pod, ha? Has katabukar ba ng iyahagaw? Nya? Taas ko yung kayo? Taas, sus. Taas ko kayo runghuyan ba? Tanawa ron. Yayay yus Dita ron ane. Naluoy ako naluoy ni Alvin. Bobe, gusto niya si Dita. Porbida, no? Kung may gusto Dita ni Aldwin, Aldwin o ni Alvin? Alvin. Alvin. Si Alvin, mo man ang anak.
Kaya po ng alkansi tao. Ang mama ni Alvin si Lisa. Isuon silang princess. Oh, lagi. Okay. Lagi. Alkansi ka siya kay babae man siya. Basta kay bugha yung Toronto siya daw ba? Go party. Grabing kilibati ng kalipay day. Lami aday uy. Yay, kinaangkon ko na gid ikaw day. Tinuod. Nasta kong imuha kayo sa kangulan. Mo ba? Pero, siya pa maghihapon ako kung gihikog mo. Ay, malimtan na ni mo siya day. Malimtan na ni mo. Dali be, pasbanti ka. Aron malimot di kaniya. Lain na sa niya style. Tuwad-tuwad style na sa ta. Dali. Dali, tuwad, talikod. Ego na tingay kayo. Sakit na kayong ako. Kita ka. Adi na ka? Di na tingalit ako eh. Nagdugo Usban pa yun ko ni mo. Magawas na ta din hiyoy. Nagmuni-muni na mga ikuganiho ako katingog. Yay, lamia pa untay. Segunda na. Ay, kay kumatagbaw kay love. Good ka good. Magawas na lagi ta din hi. Sige na, Alvin. Sa day, isang naigo na gas kang Alvin. Tuwal gyapon ni Roland ni mong una-una. Ay, tuag hapon niya bayot. Uy, love manggod na ako siya. Believe sa gyud ko ni mo eh. Ang ubang babae tao na maigo na dako ay may gugma man dayon ba? Dili magdugay-dugay, sugot ra dayon. Pero ikaw lahi sud ka no. Okay naman sa gutong kang Roland. Gusto ko siya pagyud gihapon na niya akong kasing-kasing youth. Siya pagyud gihapon. Kana tungod kay hingapin mo gud mo Roland. Pero nasayod ko mawili ka na sa mawili kang bubiya ni Alvin day sa maabot ng mga adlaw. Kana mo na akong ipadiguro ni mo dita. Surprise ka ba yan? Nagtuo ka yan. Mawili ko na mo. Mas may pamubalik ko sa Cebu. Magkita na si dito. Makibalik ko niya. Balikan ko ang una ko uyab na maus dito. Roland? Ikaw ni Mia? Nabalik naman lagi ka? Asa bang babae nga imang gikuyokan sa Manila, ha? Wala siya rin. Nagbuwag na mi. Nagbuwag ko rin. Huwag niya ako rin. Ibalik ko. Aron makibalik ni mo rin. Ibalik na katong relasyon rin. Dito. Roland? Salamat tayo. Nagbalik ka na ako. Dito. Kana tungod ka ikaw paghihapon ng akong gihikop mahangtod karon Roland. Ikaw paghihapon ng akong gimahal o gihikop. Salamat tayo. Salamat. Tagang salamat.
Cry. Nagbalik sila sa iyang unang uyap. Buang tao na sa tao, pragaba tao. Ay, dako, ito yung sige-igor, Florida. Ay, dako na mo, sas. Plukon, giring bayahan na. Hindi na kondita. Kaya wag yan sa'yo gusto na kung bisa gamay. Tapos may pagkalimtanan mo siya, oy. May mong pakuyaban, no? Ang babae nga, mo'y tinuod na bali mo. Ito man, si Ruby. Ha? Oh, Ruby. Mapaibot ni may pasabot, may gari. Oh, Hindi mo bakit? igagaw. Oo. Mismo ikaw sa'yo nga naku kaya na siya gugma ni mo. Pari mo lang ibaliwala, di ba? Oo. Tungod kayo na hingapin ang imong gugma. Ngadto kang dita, di ba? Sige, si Ruby na lang yung panguyaban, oy. Nila kong dita, oy. May pa. Di na ko niya. Ako ang ngayon pasalamat ni mo, Alvin. Kaya hindi kagit ka na ako. Mahal sa kaayo ka. Pero to amang ka na higugma sa akong amiga nga way gusto ni mo. Di na ko niya, oy. Pugso na ko siya sa paglaksi sa akong kasigasing. Di na ko niya, Ruby. Akong isaad ni mo. Nga ikaw lang ang akong mahalon hangtod sa akong kamatayon. Ikaw lang ug walay lain, Alvin. Motel? Oo. Gusto ko nga sawaan tang doon kagugma sa suod sa motel. Saan ang duha ka gugma? Kaya nga no. Nahigugma dahi ka na ako. Kuan, kini. Ayun na pagtubak. Naibaw po nga. Huwag pa mo doon niya sa mong kasing-kasing ang akong gugma. Oh, Apan naibaw ko. Makatun ka na sa pagmahal na ako. Sige, masagot ko karon. Sa gusto ni mong mahitabo na to. salamat, Ruby. Taxi driver. Yes. Iyon ang niog, labing dool ng motel. Virgin, bakit na? Pagkagbabaw. At ikaw ang tutugyanan ko sa kong pagkapirihis. Salamat kay Ruby. Ilapan ang upas mo. Salamat kay Ruby. Nakakita nakatimtim ini mong kaputli. Ako hindi ko na. Tawaan mo na ko. Kinintut kining gipungat ato. Love ako ni mo. Umuwi na ako ang akong sapot. Tinuot sa ingon anak, kadakan na imo. Ako may kipiling na. Alvin. Ang kinig. Ruby. Hindi ko ni pilit si Dita ni mo. Dako man kayo. Ikaw na nakapakaslat, Ruby. Ikaw na, Ruby. Makasaya ka. Gibuogan ko og balik sa Roland. Kay nahilaptan ako noon ko ni Alvin. Dili siya magkadawat na nahilaptan ko ni Alvin, day. Yan sa may tuyo ni may mong pag-anhi karoy. Ni ako.
aron sudyaan ka. Ha? Amiga manunta ta. Pero imong giilog si Alvin na ako. Makigbalik na lang unta ko niya man. Apan imo siyang iuyab. Traitor ka nga pagka-amiga, day. Huwag ko'y nakitang sa nga nahimo na ko diya nimo. Buwag na mo ni Alvin. Naluoy ko niya, mong gisubot ako siya. Ug labaw sa tanan dita, nahigugma ko niya. Wa ko siya iluga gikan nimo. Ikaw ang sad-an nga nung nataklan iyang gugma diri nako. Ikaw ang sad-an dita. Ruby. Nagbaon ud akong kahiubol sa dita nga mibiya sa among bahay. Siya ang sad-an sa tanan nga nawa ang gugma ni Alvin niya. Wa ko iluga si Alvin. Kay gipanguyapan mo ko niya. O gisugot ko siya kay nahigugma sa ko niya. Basta kay wa na ko siya iluga. Huwag ito mga kasama ang kaagi ni Ruby. Dinining tulmano. What's the style? Wa siya iluga style. Kini mong sukilanon gisuot ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Drama.